up, Super Fam, Super Miguba, yes, in the house again. O, ato istoryahan ng kabahan sa goal o kaning mission. Like, ato nga na sikat na magini si Rendon Labrador kaniyang motivation speaking. Nindot man siya, ganahan ko niya. Although kato nga na di ganahan niya, ilan nyo putong opinion, but for me nice man siya nga mo motivate kay may puso ba, may pinaagad siya sa iyang kasing-kasing nagagikan dun sa iyaha. But kung maigo ka, mamotivate ka, nindot na. Kung maminaw lang ka, but dili lang pud ka masuko niya kay kamotivate lang na siya sa ato pagikuan niya kanang gitarog taba, gitandog para makamatatas kamatuuran nga muna siya. Kung di ta maning kamot, wala kitay mahimo, di ba? Para na mo good butang na to ano ang sitwasyon. Kung goal nimo sa kaadlaw magtinapulan ka, magtanga ra kasige sa inyo ha, mag cellphone ra ka, mag game ra kasige, muna imong goal nga one day magsirkag tanga, magsirkag kuan, di ka mo tabang sa imong ginikanan, goal na nimo. Imo man ang kinabuhi, di ba? Di makapasulti, muna imong kinabuhi. Di ka pabuyag, di ka pasulti, muna imong ha, goal na nimo. Kung tapulan ka, sulita yung pagkatapulan. Kung tapulan ka sa inyo, hasigihan na laman jud. Pagka human, makakita ka sa imong mga amigo nga nang asenso na, nakapalit ng mga nindot nga gadget, na anay mga nindot nga sakyanan, bisan motor lang, ibutan to, motor man dyan makabot kayo, kay kung mo ingon tag 4 wheels, mahalo kayo na. Ibutan na to, bukan, nga asenso na imong mga amigo, na mga trabaho, magpalibre ka, na mga trabaho nito, magpalibre man jud ka na, mamanjud na, muna yung palibre ko, na. Kaya naman, kaya itong kuhan, di asa man ka, diba? Muna yung kumputa na, asa man ka. Pero nas panultihan ko, mga panultihan pa sa amo nga, muna yung putan to, nanapang ka og sangge, mutabang ka og sangge, baani og mais. Tana to nanabang kag mutabang kag sanggi so sa ka baol mga tana Paul pwede kong mutabang og sanggi nana kunya ang tag-iya sa maisan mo import hain man dihay ka sa pag ugas, di ba? Anak mo ginay point nila. Naaman dun sila punto asa man dihay ka sa pagpugas, ug nitabang ka pagpugas di na tendency makatabang jud ka, di ba? Tabangon jud kanila. Para ko na sa mga friend nang-asinso sila, nakatrabaho na, nindot na kay mga porol, nindot na kay mga glass, nindot na gisanina, bisag 300 lang kaport mas na, katrabaho naman bisag 150 lang o adlaw, okay na. Ikaw, kay naglingkod raman kasi yung nagtinapo lamang ka, imamadyong kinabuhi mong pagkatapulan, diha na kamrote kana si kuan plastic guna siyang pagkaamay ko. Kana si kuan, kana si tarpulana, tapula, kuan kana sa plastic lang kasi kinaki di mong libre. Kaya nga no, katong wala na siya trabaho, asa man kanitabang ka, wala, di ba? So kanang magpalibre ta, dili man na, kanang mo libre ang tawo, dili man na sa ingon nga mo demand jud ka nga mo palibre ka, di ba? Kung feeling nimo nga di ka librehan ay ko pamugos kay iya man ang kinabuhi, iya man ang kinugihan. Muhulam kanya og butang. Siyempre nakatrabaho siya, nino siya butang. Di ikaw pod, muhulam ka. Di ka paulmon, ulam ka kwarta, di ka paulmon, mamuli ka. Muingon dahil ka, kanis kuan kay inot, kanis kuan kay dalo, kanis kuan hangol. Di man na ikahangol, kaya iya man ang kinugihan, iya man ang pinatulo ag singot. Ikaw, asa man ka? So kung gusto ka mo na ipagbagos mong kasing kinabuhi, maning kamot. Tika, dili lang, kung nga magpaka, wala para ibuya din mo. Kanang imong pagpungkos ninyo ha, pag kuam, magpakatapog, imo lang tapas palaman, para tapa.
Di ba? Kaya yung manaot ka mo si katawo, kaya di mayo na. Silang, mga amigo ni mo, kuan, pasingot, munas-munas og trabaho, gisulduan. Nakapalit sila ng mga butanga, then ikaw, nalang ka, diha ga tinapo lang ka, nga, sila pa imong daotan, gamaan pa ni mong chismis, nga daot, mo na siya. Kana pagpanglibre ko, dili man ikaw dili man ikaw mo yung anak mismo. Kana nasa depende na sa tawo, ilan na nakabubuton. Diba? Oh. Kung mo imong mission, kato imong mission nga tinapol, usas ba na to siya? Lahi nag-perspective ang imong kinabuhi, di ba? Kaning atong istorya, motivational lang po ni gamay. Kaya ako po mismo, pero may napugong na-motivate. Although, napakoy gamay nga step nga natikang na, but napakoy kinahanglang makabot nga mga successful pun, successful. Iwala lang tako ang lingon. So, more to ika-share, super fam, o salamat sa paglantaw o ay ko lang sa pag-subscribe. Hit the notification bell button sa kabel box. Super magawa sila.